Usa ka matang sa text scam ang nadawat nga reklamo sa City of Talisay-Traffic Operations Development Authority. Ang text scam mausab ang reklamo nadawat sa Land Transportation Office. Sa text scam daw nagpahinumdum kini nga ang Land Transportation Office mipatuman sa no contact policy ug paningil na ug bayad matag traffic violation. Adunay link nga ipa-click ang nag-text niini aron at tumubayad sa traffic violation apan. Matod ni Joy Tumulak, ang hipi sa City Tuda, nga dunay duhan nila ka mga motoristang nadakpan nga na-issuehan og citation ticket nga nakadawat sa text scam. Panawagan ni Tumulak sa mga motoristang nakalapas sa lagda sa trapiko nga wa pa sila'y online transaksyon alang sa pagbayad sa penalty, lakip na usab ang LTO. Personal lang sa pag-ari sa itong opisina ang inyong traffic citation tickets unya pagdala mo palihog og inyong ORCR sa inyong sakyanan. Kaya wala tay online. Wa pa tay online sa pagkakaroon. Nga nakabutang sa message, ayaw gid i-click kay once nga imo nang i-click, posible nga nagdana og virus or bahak ang imong mga detalye